Hi guys! Ni ako, nag-prepared ko para sa birthday party. So, mag-start ang birthday party is 11 to 2 p.m. So, ang akong gusto, kung adto ko sa party, murag naa na bitaw sa middle nga, kanang tunga-tunga na sa party nga mo abot ko. Kay, di man ko magmain og unsay akong makaon nga to, bahala na. Ug unsa na lamay akong maabtan, mao na jud na aho. Diya, kung moadto ko sa party, labing dugay, 1 hour ra jud ang akong pag-stay. Basta makakita na ang tagtungod sa nag-birthday party nga hingatin ko or magpasalamat nga giinbitar pagkahuman ingana, basta ingana ra akong gusto nga 1 hour la ko mag 1 hour ra jud ko mag-stay, more or less, pero di pud ingon nga gajud nga tibuok party ato hudton, no, dili ko ingana. So karon mag-prepared na ko nga mag-ilis na ko 10:45 na man karon, so mga 11:45 mahuman na po ko sa akong pag-ilis. Kay siyempre mag-prepare ko kay nindot man kuno na ang binyo. Ang importante pod ang ganahan po nako nga nung moating ko og birthday party, kay ganahan ko mo tan-aw sa nice nga place kay nindot man kuno tungad tuwa. So atong tan-awon karon kung unsa kanindot ang place, no, di na ko magmatter kung unsa pod ang handa sa tag-iya, no, di ko magmatter ingana ang place lang kay sa beach man kuno ni daplin man kuno ni og dagat, so ganahan nindot jud siguro base sa ahong na dunggan nindot kuno to nga place sa kaon lamang, no, di ko ingana og unsa pod ang pamaagi nila sa party para pod kanang ato pod ma-apply sa atong kaugalingon kung unsa ang mga pamaagi sa about anang decoration, about anang mga color, ingana, mo-observe sa ta ingana. Pero sa mga pagkaon andi ko gana di ko magmatter ingana kay kaon ra man na. Ang importante na po tay ma-learn, madala kung kita po'y maghimo pud og party bisan sa balay man lamang. Okay, sige mag-prepare na ko. Magnusan og maadyo. Magpagapaga pa pud gamay kay aron pud nindot pud tan-aw nga to sa party nga di po ta usmog. Pagapa po ta. Dagdagan ang kilay gamay. Pulbuhan og naong og gamay. Aragod. Ayos-ayoson ang hair og gamay. Ano pun mo pa punta gamay. Di ba? Dagdaga gamay ba? Aron hamis-hamay po itong naong gamay. Okay na. Blast on gamay. Nasa blast on dira. Blast on. Light lang siguro. Kanilang light kay adlawan man. Nag-ilis ko daan guys kay ang tan-aw og mabagay ba ang ahong sanina sa akong make-up. Gamay, light nga make-up gamay. Katag sa ba ko ini. Kinahanglan po ta na po tayo na antiguhan gamay po. Make-up di po ta mag-make-up nga. Sobrahan ra pod para po tag dancer sa club. Ang problema, og asa ra ang ahong lipstick. Ako lipstick guys, sinatag pa ni sa akong sister. Gikan sa USA. Kani kang morning ganahan ko ani mo lipstick ug na ako'y lakaw kay dugay man mapa di na pinahanglan og kuan kanang retouch dugay ni siya mawa. Mao na siya guys. Hangtod pa ni ka. Muli na lang ko guys, di ba ni mapa. Baga-bagaon na magamay. Pero bisan pag di si dali mapa, magdarag yapon og lipstick kay maka hangkab dai ko nga tugdako ka adyong inasal. Kay kana ra bang mantikaon, maka-slide ra ba na lipstick. Okay guys. So may tabuan eh. Di ba guys? Hayag-hayag po gamay akong naong.
Unsa man ni na man agi sa pimples. Okay, I'm always ready to going to party. Mag-heels na lang sa ko. O saygan ingani, di man puni ingon heels. Taas man pud taas ra ni og sul. Yani, mani ra man. Ibang takatigo og kanang mga gagmay tikod ang sandal. Oh no, di man ko katigo mo suot ang gagmay tikod nga. Kung naay heels, di ko katigo kanira. Ingani rang sandal ahong naantiguhan ah. Kari ba siguro? Kani ba? Saman. Puro na kong bulatlat. Sa may bago nito. Saka ni kani. Kani na lang bagong gamiton. Kani siguro. Okay, baka ni. Suggestion ni sa akong anak na kini nga baga gamiton. Okay. Anong naka-decide ko nga kini gadjud ang dadon nga bag paingon sa party. Kay ang akong mga belongings, yawi, mga panghid-hid kung sakit ang ulo, wallet nga sudlan coin purse na sudlan og kanang naay gamay nga sensiyo, wallet nga ni adin diri ang akong driver license o gamay nga kwarta. So dili lang sad puta mo ato og party kung wa putay kwarta. Kay una day mga emergency isang natay sakyanan. So, alcohol tungod sa panahon karon, tungod sa pandemic karon, so need to tag alcohol. Anytime, anywhere, be ready nga na adto tay alcohol, disinfectant. Sa akong giingon na agad jud tay magdapod ta og lipstick. So suglay, panyo, importante na po tayo panyo. Bisag na i-tissue nga to. Importante ang atong mask. Kaya dili ta pasudlon sa party kung wa tay mask. So, asa ra tong ang akong kuan kanang magdadon sa puto na tong invitation card. Kaya importante kuno tong invitation card kay kuan counting man lagi ang guest ngadto. Kinahanglan nga nagajud tay invitation card nga ipakita sa ngadto sa binyo kay bas hindi ta kasud ngadto og watay invitation card usahan ho pangkuha ang invitation card. Tungod sa panahon karon sa pandemic, so ikinahanglan gajud nato nga kung naa man gani party dadon na lang gajud nato ang invitation card kay wa man ta kasabot pag abot dito pangitaan tag invitation card. So mao sa ding dadon karon mao na nisod sa akong bag, mao na nga need gajud na ho og dako-dako nga bag kay daghan ko og mga belongings isod ing ani. Okay, ready na ko paingon sa party. Kini nga akong forma, ready na ko nga moadto sa party. Naaman ko gikasabot nga ako friend nga musakay ra posisyon ako, so ako na siya hapiton. So naka-decide naman ko nga ingani ang akong forma. So okay na. Okay, let's go! Going to party! Hello guys, abot na ko gikan sa party. Ang akong gistorya ganiha, ang akong pagtuo nga ang venue sa beach dili di ay kuan di ay function hall di ay. Mao to nga. So correction is akong video. Ang party giheld dito sa function hall. Dili di ay sa beach. Mao na ni akong hitsura. Kay mao pa yung pagbot so wa na lang may moment man to sa nag-birthday, so wala nang sad pud mi na nagpa-picture kay ingon man ang tagtungod nga dili sad pud kuno mi magpa-picture kay ila ra tong moment o tungod sa panahon karon sa pandemic kanang naghapon ko'y
ako gyapon i-upload ni nga video sa akong pag-prepare sa akong kaugalingon pag-attend og birthday party. So anyway, nindot man sad ang birthday party, dili kaayo matud pa sa tagtungod nga close friend and relatives ra gud ang ilang gi invite. So it means wala, naka-feel pud mi og special di ay Manila. Naka-feel ming duha sa akong kauban nga part di ay mi sa ilang special nga, although dili sila namo relatives, special di ay mi sa ilang pamilya kay giapil man gud mi og invite. So nalipay pud mi sa akong duha ka sa akong kauban nga kuan di ay kanang apil di ay mi sa ilang importanteng mga tao kay giingon man dito sa party nga selected friends, close and relatives ra gud ay kuno ang ilang gi-invite tungod sa pandemic. So it means usa pud ka reason nga nganong ingon sila nga selected, close and friends, dili sa ingon nga sila ilang paryente to dili nila close, no. Kanang dali ra matris ang mga tao nga kining mga tawhana dili ni manglakaw ni ara ni sasud sa dili ni sila mo out of town. Ang reasoning ato nganong hingingon ang tagtungod sa nag-birthday party nga selected, close and friends and relatives ra ang ilang gi-invite tungod kay usa pud ang reason nga dali ra matracing simbako og naay mga kinsay ang ilang gika-close contact tungod sa panahon karon sa pandemic nga dali ra matrace ang mga tawo nga ilang gi-invite. Mao toy reason. Dili it means nga bantog dili sila close relatives is dili na sila importante, no. Mao toy reason nga aron dali ra ma-trace contact kung kinsa tong mga tawhana. Unya giingon po dito nga hashasan og maayo nga kining mga tawhana dili magdali-dali og pataka og suroy-suroy. Usa pud na dili magpataka og laag-laag nga stay at home lang ni moadto lag merkado uli sa balay. Mao na ing ana ang mao na ilang gipang invite og kaila ra sad kaayo or kaila god medyo nasuhito jud sila sa background sa tao nga ilang gi-invite nga kini kung muatin og party safety ang bata. Maura to guys, safety ang bata. Siguro kung wa pay pandemic karon kuan mas grabe ang kadaghan sa tao, more than mga almost 200 siguro ilang inviteon, pero lamang tungod sa pandemic karon 50 guest lang ang ilang gi-invite. So kung moatin man ganita og birthday, so guys, kung namoy mga relatives, mga friend nga dili mo imbitahon, ayaw lang sad mo kaguol, ha. Kay ngano tungod sa panahon karon ato ang kung kinsa man ang mag birthday party, mga occasion, any kind of occasion, dili sad lamang ta makiubos-ubos nga mauna wa sila imbitaha ing ana kay nga tungod sa mga panghitabo karon nga maglikay sad ta nga magka local transmission. So karon kung kinsa may nakakita sa akong video karong sa akong gi-explanation kini nga video nga kung kinsa man tong mga kaila nga nakadungog mo sa inyong mga kaila, nakadungog mo sa inyong mga relatives, nakadungog mo sa inyong mga amiga nga wa mo gi-invite, dili lang ta magkahiubos-hiubos tong atong sabton ang panahon karon. So nan guys, di ba ingon ko ninyo nga kanang hingatin ko og birthday party dili lang sa kaon kundi makakuha po ta og mga pagtulunan, maka-learn ta dili lang sa pagkaon nga atong hisgutan kundi maka-learn ta labi na sa panahon karon. So ang akong na-learn karon is ang pagsabot sa sitwasyon nganong dili tanan mga kaparintihan, close friends, mga relatives nga dili ma-invite sa mga any kind of occasion because
sa panahon sa pandemic karon. Sige, okay guys. Hinaot nga kining akong mga explanation inyong masabot in the future or inyong masabot ang akong mga explanation kung ngano nga ang kung naay party karon any kind of occasion selected person lang. Okay, atong sabton guys tungod sa panahon karon nga pandemic. So naka-feel pud mig special sa akong kauban ngadto nga uy apil day pud mi sa ilang is apil day pud mi sa ilang selected of close and friends nga sila friends raman actually friends ra gid sila namo sa ang ilang pamilya kanang bali friend ra gid namo sila. So thank you nga naka-feel me og feeling special. Okay, bye bye. Don't forget, subscribe my vlog, Alma Joy Vlog. See you soon on my next video. Don't forget, click subscribe, share, and watch. Okay, bye-bye!